So, what's up guys, no? Karon guys kay it's 6:30 AM guys. Ganina guys, nagtawag si Marzan guys. As dun kay dili daw kadula si Uncle Mark sa iyang motor. Kay namedula karon guys, namedula karon sa trail. So karon guys, just received a call from him. Padulaon ako karon guys kay ako daw magdala sa motor mark. So mato ko karon sa guys, mato ko karon sa trail, mato ko sa parking una kay wala ko motor guys. Wala ko nagdahom na pod nga katula ko karon. So prepare sa ko guys. Prepare sa ko pagkahuman. Diretso na ko trail ay kuan sa ko motor, man diretso na ko trail. Unta karon guys nakachamba na ta. So tata na. 10 seconds later. So, what's up guys? So, naalami karon diri sa tuloy guys. Nagbagtula kami. Motor guys. Kabaloy. Bawat yun sa'yo, bawat! Bong! Yo! Ba? Gawa po na yung kamera sa purong kampo. Bila, lechon rice ko. So, karon guys, naalami diri sa mall guys. Kay panggutom guys. So, mangita mo yung kilata guys. Tanawa guys, no? Oo tanawa guys Muna nga mong kusina. Welcome to our Kani guys, actually guys, Short using. ang mga nandiyon yung sala. Ila, kusina na sala na naman karon guys. So, daghan kay nagkanan ng Oh guys, plato. Bili na mo dre, kung gusto mo mainit dre. Plato, bili kuha na mo dre. Nakabupay na mo kung nitahan doon. Kaya kayo mo, wala nang prepare ba niya? Ay lag ko ng presyo kaya nakabargain mo kuno sa doon. Challenge. Challenge. Order ka English. We order na guys in English guys. Kay Pag i-English na ulo ka. Good masira. Sir, go ahead. Hey sir. Mao magsisig day. How much? So what's up guys? So karon guys, time check. Video eh. So una na yung oras lang. Yawa guys, dala-dala ang pilo, design na dito. Una yung oras lang. Bago din ang dagang ang kalaban ko. Una yung oras lang. Una yung oras. Okay, okay guys, time check. It's 12 PM midnight. Okay guys, wala po sa final for game guys. So sabak kayo guys, dili padungog. The game begins in 3, 2, 1.
problem. Ikaw, gusto mo? Basta 5. Pantay, gibaligyan na. Okay, so what's up guys? Ako man na gid ang dula guys, man ang dula. Gahapon naman ang dula. Sayo sabi guys, kapoy kayo pero enjoy kayo guys. Hinay-hinay sa akong tingog guys, natulog man sila. So enjoy kayo guys. Salamat kayo guys sa akong sponsor guys. Sa FI Tech Tabao, especially to Mark Saklot guys. And sa tanang nag-support guys. So guys, gahapon dula tanaw og salamat sa Ginoo guys kay nakachamba ta. Nakaswerte ta guys. So karon nga naman tayo reward guys. So mo na tong kuha karon. Okay guys, Repsol, Collaboration Underbone. So guys, so happy kayo guys kay champion ko, champion mi among team. Wala ako nagdahom pero yan po jud ako guys na makuha yun ako niya na trophy kay para malingaw mi guys, malingaw akong team guys. Especially ako sponsor, ako family, o ang girlfriend guys. Full supportive kayo. So unta guys, madungagan pa ni puhon. Happy kayo guys. Na madungagan pa ni puhon guys. So katulang sa karon guys, katulang sa chill, relax. Tonight.